libro ni Juan, John chapter 9, verse 39. Sa 39, 40 to 41 and 42, yung pa ni Jesus Christ. Search the scripture, for in them ye think ye have eternal life, and they are the which testify of me. Testify of me. Muna niyang gingon, kamo nag-search, nagtuon sa scripture. Kay nga naman, naa diha ang eternal life. Unya kana nag-testify kanako, ingon ni Jesus Christ. Sa verse 40, and ye will not come to me that ye might have life. Unya kamo di lang mo muanhi kanako nga unta makabaton mo. Matod pa niya, I receive not honor from men. Dili ko gusto mo dawat og mga pagtahod sa tao. But I know that ye have not the love of God in you. Kaning mga tao kini gisulti gyud ni Jesus Christ mao gini nahitabo bisag karon kanato kun dili ta warningan sa Ginoo amot kung kamo pagtuon ninyo nga warning ni sa Ginoo nahitabo nato. So manuo lang gyud ta sa Ginoo. Katong mga tao nga gisitahan ni Jesus Christ, gisultihan yun niya nga nag-search la kanunay sa pulong sa Ginoo kay naa diha ang eternal life. Unya ang problema lang giingon ni Jesus Christ, di lang mo gusto ng eternal life. Anong di sila gusto ng eternal life? Sa tinuod lang gusto tag eternal life, di ba? Maunay giingon sa Ginoo karon sa mga Kristohanon, labi na diri sa Pilipinas, gusto eternal life pero dili dahil sila gusto eternal life. Panitanaw sa tao nato gusto tag eternal life, kamo gusto mo eternal life pero ang pananaw sa Ginoo nato di ta gusto. Ngano man tungod kay ang gugma sa Ginoo wala man diha kaninyo. Una yang gingon, kung gusto tag eternal life dapat higugmaon nato ang Dios. Una ang gut pasabot niya, kung gusto kag eternal life higugma ang Dios. Mo ni ang warning karon sa Ginoo, kung gusto gyud kag eternal life ipakita ang gugma sa Ginoo. Duha ra ang sugo sa Ginoo sa tuwa sa tao ba? Igugma ang Dios tibuok kalag kusog kasi-kasing ug nahuna ug ang imong silingan sama sa imong kagalingon. Mora na. Mora nang bulaton sa simbahan. Kanang tanan daw kuno may tungod sa gugma kung ikaw mohigugma sa Ginoo sa imong silingan, natuman na nimo ang tanang sugo sa Ginoo. Nahang ang tanang sugo sa Ginoo kay siyempre usa man may sugo sa Ginoo nga imong buhaton pa. Kanang pagigugma sa kaway, kung higugmaon nimo imong silingan, dili naka ingnon nga higugma na imong kaway kay higugma na gani imong silingan. Kanang magtahod ka sa Ginoo, kanang mga lagad ka sa Ginoo, dili naka ingnon niya kanang magatag ka sa offering, magatag ka mga butang, buhat ka sa balay sa Ginoo, dili naka ingnon ana nga wala na nimo buhatan. Kung nahigugma ka sa Ginoo, buhaton gyud na imo. Muna sa kabutang, mo na iyang gingon dito, if you love me, keep my commandment. Labi na nining panahon ni. Usa ni ka warning ni. Adi nang Ginoo gayod nag hatag og pahinumdon sa tao aron ang tao makahibaw nga dunay Dios. Matag pestilence. Matag silot sa Ginoo dis kalibutan. Pagpaila na niya nga siyagahanan sa tinuod lang. Muna mga tao karon wailain ang gibuhat nila, gisampit na nila ang Dios. Ay way makasolve ni ang Ginoo ra. Pero muna akong gingon kaninyo magampo gyud ta nga ang Ginoo magata na tug time aron kita mudot-dot na sa Ginoo. Muni sa kabutang nga gugma sa Ginoo nato kay gibadlong ta niya. Kay wala siya ni balik dayon. Kay ang iyang pagbalik, una siya mubalik na apay kagubot. O bitaw na ang sunod ining mga pandemic, mao ni ang gitawag og war. Na kung kinsay mo daog sa war, himuon ang Great Tribulation nga naman. Ang Great Tribulation since the world wala nahitabo unsa man ang kagubot sukat pagtukod sa kalibutan wa pa nahitabo tanan mga nahitabo na pero kining Great Tribulation kanang wala nahitabo ang wala nahitabo sukat pagtukod sa kalibutan kanang di ka kapamalit o kapamaligya kung wa kay number tunay number so kuyaw na mobita nang giwarningan ni Jesus Christ sa Matthew 24 nag-ingon siya og kamo itaral kamo padapat yun kamo kwan kanang gitawag o kanang traidoron mo sa inyong igsoon panaraidoron mo kanang mga Kristiyan giingon niya dito
kadto giwarning to sa Ginoo kadtong dili iya sa Ginoo tungod sa iya ngalan nga ang tanang tao na himong Kristohanon tungod sa ngalan sa Ginoo ug moabot ning ilhanan sa Ginoo mo nang ang mga tao nga ginganlan nga Kristohanon mo to ang dakpon kay siyempre kung di ka magpamarka di makakapamalit kung pamiligya unya sa diya nga moabot na pugson mangyud ka mo na hinungdan kung bisan asa ka mutago unya kung dili ka iya sa Ginoo o botong pangitaon jud ka aron markahan na jud ka kay ang plano jud ni Satanas sa kalibutan nga aron di ka kadtog langit mo nang magbuhat siya marka kay nga naman ang Ginoo sa mga tao nga iya man pong silyuhan mo nag-isig markahay sila mo nang ningon si Pablo I praise toward for the mark of the high calling of God. Ningon si Pablo nga mudot-dot yun siya nga kanang marka niya nga gipili siya sa Ginoo kay gitawag siya sa usa ka Dios nga halangdon mo nang mudot-dot siya for the mark kanang high calling sa Ginoo sa usa ka tawo mo na ang mga tawo gipatawag niya sa Ginoo gimarkahan ka nga ikaw gitawag mo na kung ikaw gimarkahan gitawag ka dut-dut aron dili ka mamarkahan dili sa kalibutan kay ngano man umalabot na ang end sa kalibutan mo bitan na hinungdan nag-ingon siya dinhi sa Matthew sa verse 24 muning ilana na at chapter 24 verse 3 till us when shall this thing be and what shall be the sign of thy coming and end of the world? Surtihi mi kanus na mahitabo ug surtihi mi unsay ilhanan sa imong pag-anhi o unsay ilhanan sa katapusan sa kalibutan. So usa na ni ang gitawag og pestilence. Unya katong giingon niya basig mga hadlok ta kay ang unang manggod way nagwali niya gihiringan jud nato ni. Walay pastor nagwali ini mo bitaw na hinungdan ang mga tao pag makadungog ini mahadlok sila kay ngano man kung basahon nimo ning Matthew ningon siya dito tungod sa akong ngalan pamatyud mo tungod sa akong ngalan mo nang ang tao makain ko Ginoo mo na lang na di na lang may mga lagat tinuod bitaw nangahadlok ang mga Kristohanon tungod sa ngalan sa Ginoo sa latod pagkasulti usanig ka warning maingon ana gyud mo pamatyud jud ta ang mga Kristohanon nga dili masipti sa Ginoo dili iya sa Ginoo sakit yung kayo ikaw Kristohanon unya di ay wala ka proteksyon ni sa Ginoo wa ato ra ka sa pagpamarka bisag dili ka gusto bisag unsa unya unsa mo pagkaon pagpamalit markahan man gyud ka mo na mo sa kabutang nagiingon sa Ginoo nga lisod kayo danger na kay ngano man kay dili man ka magpamarka kay bawo man ka kay Kristohanon gud ka tungod sa ngalan sa Ginoo kay balugog ka ang mamarkahan ingon sa Revelation di na langit may impierno na mo nang hadlok ang mga Kristohanon so therefore ang challenge sa Ginoo ang provision sa Ginoo dili rapture unya diri sa ato sa kalibutan ang rapture daw kuno mao kana ang provision sa Ginoo dili na mao ang rapture provision sa Ginoo ang provision sa Ginoo nga diin iya pong gi-provide sa mga tao sa panahon ni Noah. Nga diin si Noah gipabuhat og arka. O mao na ang akong hatag sa inyo nga tsansa, i-provide ko na kaninyo kay ako ning lunok ko ng tibuok kalibutan. Pasudlon. Pero unsa man walo lay na nasulod kay ngano man nalingaw sa kalibutan. Mausad na karon kanato mo na ang pagbalik ni Kristo sama pud sa panahon ni Noah. Kunya matod pa ni Daniel, kini si Daniel nagprophecy ni mahitungod sa nahitabo sa kalibutan. Nga dunay wala niya gisulti, wa niya giexplikar og maayo kay matod pa sa Ginoo Daniel himuan ng tinago kay kana ang mga pulong na imong gi-interpret dia sa usa ka hari mahitungod sa iyang reporto. Puhon pa na mahitabo. Mao na ni karon. Ako isulti ninyo kung unsa tong tinago nagisulti ni propeta Daniel. Sa tinuod lang way nagsulti ni kay secret maning tananggot. Ang pagpangalagat sa Ginoo secret. Gusto sa Ginoo maghari siya dinhi. Mao ni nga diin anang gitawag ang rapture dili na provision. Dili na solusyon nga ikaw dili ka makatubang ang Great Tribulation.
Kaya ang rapture, muna ko gingon sa inyo, ang rapture usa lang nakagitawag og para sa akong interpretation o understanding sa tibuok pulong sa Ginoo, that is transportation. Transportation ba sakyanan lang na nimo aron di ka mo atog langit. Kundi limo adto ka sa lugar asa giandam sa Ginoo, kay ang Ginoo nag-andam ng lugar. Abi niyo unsang lugar nga giandam sa Ginoo sa kalibo ka tuig. Muna ikambyo na nato ng usa ka libo ka tuig. Dili sa gamayng panahon. Kung mahadlok lang taan ng 42 ka bulan nga din magsapir taan ng tribulation, amo dungat tag atubang anang tribulation sa tinuod lang ang Ginoo nay provision na kung mahitabo tong gihimo. Naggiprapisi ni propeta Daniel 42 ka bulan nga maghari ning usa ka hari nga din. Budala ining marka. Mo bitaw ng paningkamutan nato ni nga din makasakay taan ang gitawag og makasulod ta sa Ginoo diya sa iyang gingharian. Mabita na nga din, mingon ko ninyo nga, ayaw kayo mo pag-una-una ng rapture, ato na nang i-explica na ko sa inyo kung unsa gyud ang rapture. Sa tinuod lang, walay pulong rapture sa Bible, walay pulong. Sila ray nagbuhat, mga pastor ray nagbuhat anang rapture. Mabita na ang akong meaning, that is transportation. Ang meaning nila is rapture. Kung bagat pa ba, is not on daw, is not on. Kay naay tribulation, he is not ka. Which is not dili na mo ang explanation sa Bible. Kay kanang rapture is ang ilang gibasyan na katungkot up. Kanang ikaw sapgawon. Mo nang mingon ko kanang isapgaw nimo meaning ana transportation sa lugar kung asa kay balhin. Kay mahuman naman ning great ang kalibutan kaning buhat sa gitawag og kanang ato ang mga gibuhat nagigayran dis kalibutan. Kanang mga principles sa Espiritu sa kalibutan nga dayon gusto mga butang ning kalibutan. Munang ningon ang pulong sa Ginoo ayo ninyo higugma ang kalibutan. Kay once nga higugmaon ninyo ang kalibutan kaaway mo sa Dios. Mao ginay ang gingon dito sa pulong niya. Mo ni ang gingon diri. Sa Hebrews doon na siya gitawag og usa ka warning. Mabitan ng mingon ko ninyo kini atong kalibutan naa sa danger. Hebrews chapter 12. Sugod tayo ning verse 25 to 27. Matod pa niya din sa 25. See that ye refuse not him that speaketh. For if they escape not who refuse him that speaketh on earth. Kinsa ni ang iyang giingon diri sa Hebrews? Kanang mga nagsulti, mga nagwali, mga pastor, nagpainumdum. Matod pa niya, tanawa ninyo nga dili gyud mo mubalibad sa mga nagasulti. Ayaw gyud i-refuse nang gisulti sa mga magwawali. Kay unsaon ninyo pag-iskapo kung inyong i-refuse na ang mga nagwali diri sa kalibutan? Sa pag-iskapo ninyo kung way mo warning? Mo bitaw na yung gingon, much more shall not we escape. Labaw pa nga di ta maka-eskapo. If we turn away from him that speaketh from heaven. Unang saan pa na itong pag-eskapo ini? Ni atong mga katog yung sa langit nga musulti ba? Mga angels, mga saan na itong pag-eskapo? Di ganit ang ka-escape ini, di ganit ang tuo ining mga magwawali, refuse ganita. Sa tinuod lang, sultihan ta mo ang sulat diri sa kasulatan. Parables ni Jesus Christ, katong tao asa padulong, si Lazaro ug ang dato. Mo bitaw nang niingon si ang dato, ang Father Abraham, kay tungod sa kainit sa iyang nahimutangan, kay ang dili iya sa Ginoo diretso na, kainit na, kainit. Manang Sheol, umatot sa Revelation, and the soul devour the fire o kanang kuan siya ba gilamoy siya sa kalayo sa impierno kay gamay ra man to gilamoy to siya nagritso to siya dito katong dili iya sa Ginoo mo tong gisulti sa usa ka dato nga tuwa sa Sheol sa little impierno kay kung mamatay ang tao diretso na dito diretso ang tao nga iya sa Ginoo diretso sa sabakan ni Abraham
Mo na ilahang gingon ni Jesus Christ. Si Jesus Christ nagsultihan na mo nang kung refuse mo na awa ko'y mahimo. Mo na yang gingon dito nga din ang usa ka dato naghangyo kang Father Abraham matud pa niya. Father Abraham, doon na pa ko'y mga igsuon dito. Gusto ko nga din sila mahibaw nga pait kayo diri. Ningon si Father Abraham nga tuwa na si Moses dito. Matud pa niya, mas maayo ginang naa diri kanang nakatilaw ba nga muadto dito. O bitaw nang niingon ng amahan si Father Abraham, kung di sila mutuo ni Moses, unsa pa ka ang usa ka tawo nga muanhid dinhi, mutuo ka sila. Ang buot pasabot ato ni Jesus Christ, dapat mutuo ta sa tanan nga nagawali may tungod sa pulong gyud sa Ginoo. Kay wala na panahon nga din naapay mo ani kay naa na gisulat sa Ginoo kining pulong sa Ginoo gisulat na gud niya ni. Mo na yang gingon dinhi sa 25. Sa verse 26, whose voice matud pa niya, din choke the earth, but now he hath promised, saying, yet once more I seek not the earth only, but also the heaven. Tanawa. Ang iya daw tingog nga diin iyang uyugon ang kalibutan sa makausa nga dili lang uyugon niya ang kalibutan kundi hasta pong langit. Mo na yung gingon. Mo bitaw na kanang great tribulation makauyog na sa kalibutan. Namatod pa niya dinhi sa verse 27, and this word yet once more signifieth that removing of those things that are seeking, as of things that are made, that those things which cannot be seeking may remain. Ngano daw uyugon sa Ginoo ang kalibutan mo na kung gingon ninyo ang kalibutan is indeed nana sa kagubot karon. Kay ngano man gingon sa Hebrews mo uyugon yun niya ang kalibutan. Ngano uyugon man niya? Kasa matod pa ganyan, di lang nako uyugon ang kalibutan kundi hasta po ang langit. Kay ngano man pag human uyog niya sa kalibutan, matod pa sa Matthew, ingon pa ni Jesus Christ, after the great tribulation, ang kalibutan, ang langit, mga tagak, ang bulan, ang adlaw, so uyugon niya, sumatlog yun ta. And the Son of Man coming at the clouds. Wow, na, mubalik na siya. Uyugon po niya. Langit, kaya ron ang tao, makibaw yun nga din. Uyaw yun ang Ginoo. Muna yung gingon, iyang uyugon ang kalibutan, sa pag-uyog. Aron ang di mauyog, magpabilin. Huwag ang mauyog, manang matarog, masi. Mawala. Taon siyang pagi, mawabitaw ng 666. Kaning mga Kristohanon, nagingon sa pastor sa Amerika nga ding 2.3 billion ang mga Kristohanon nga followers sa tibok kalibutan, kadaghan na. Kung manunod na dito sa langit, sa tinuod lang, akong gibasa ang pulong sa Ginoo, dili na makasulod sa New Jerusalem, kay ako na nang gikwinta na daan sa kadako ang New Jerusalem nga, ipakanaog sa kalibutan na may New Jerusalem, kay kanang Old Jerusalem, mapuka na. Kay bugal-bugalan naman na sa mga Gentiles, katong walay Ginoo. Mabita na nga din, munaog ang New Jerusalem, spiritually lang. Ato rin ang pasabton mo na about ng New Jerusalem. O nang gusto sa Ginoo nga din. Manulod yun ta ng New Jerusalem. Kay naan na diri, spiritually. Moto nga iyang uyugon. Pinaagi sa 666. Aron, may bawaan yun ni mo. Kung ikaw ba tinuod iya sa Ginoo. Na, kung ikaw may ka iyag, ako iyag ko sa Ginoo. Na karon kay naa may marking. Saan man mo pagkaon? Saan man mo pamaligya? O diya na. O bitaw na, ang iyang gipahinumdom ni Jesus Christ, muabot yun na sa mga taong di mangandam. Katong gisulti ni Jesus Christ sa Matthew 24, usa lang to ka reminder, sign lang to para mangandam ta aron dili ta mao kanang gitawag tag Kristohanon mo nang gingon, in my name you will be killed, in my name you will be, tungod na lang sa imong pagka-Kristohanon patyon lang ka, mas maayo pa tong Kristohanon magpamarka to ditso. Ikaw na pagka-Kristohanon ka, kay kahibawa na ka, di malangit ang upumarka, naglisod na lang Hinoon.
nga wabot lang yapon magmarkay ka mo nang tungod sa ngalan mo na nga ayaw gyud tagay og higayon nga diin ang imong pagkakristohanon mabinuangan mo nang giingon ikaw ginganlan sa Ginoo ang napulo ka sugo nagsulti na dito, do not take the name of the Lord in vain. Ayaw ninyo gamita ang pagkakristohanon ninyo kay ngalan na sa Ginoo as followers of Christ. Ang idol nimo si Kristo, ayaw gamitan nga binuang nga masayang. Kay nga naman, ang mahitabo nimo, in my name, o na yung giingon. Tungod sa kong ngalan, itaral mo, dakpon mo, pamutlan mo ulo. May lang ba unta ka, di kung ikaw naputlan ulo, kay wag ka kasulod sa gingarian sa langit. Dili ikaw tumayin, matong nakita sa trono sa gitawag nga gisit ni Jesus Christ. Kung aduna may nakita sa Revelation, mo niya ko yun na, sa Revelation chapter 20, dunay kitawag og first resurrection sa trono ni Jesus Christ. Matod pa niya, nakita niya ang napunggutan, mga kalag napunggutan sa ulo. Nga di nag-witness kang Jesus Christ, sa tinuod lang sila to. Sila ang nag-witness, kamo nag-witness ba mo? Nga di putlan mo ulo. King sa may nag-witness, dili sa kalibutan nga karong panahon na ni, nagiputlan ulo, wala. Moto yang nakita. O kang ikadwa niya nakita, o ang mga wala nagpamarka. O wala misimba sa image of the beast. Moto yung mga wala sila nagpamarka, wala sila nisimba. Moto yung ikadwa niya nakita. Ngano wa mama nagpamarka? Kay ngano man, tungod kay giproteksyon sa Ginoo. Kay kung walay protection sa Ginoo, dili ka pwede nga di ka magpamarka. Una, ang Ginoo ray magprotektar nato. Tanawa ron. Kung ang Ginoo nagprotektar nimo, dili unta ka naa sa balay lang. Wadto ka sa simbahan. Mabitaw na din ang pinili sa Ginoo gamay ra.